Baya, guwapa no. Ilas ka no. Lagi. Ingon siya, guwapa daw siya. Bangit raba kayo. Ingon ba siya, guwapa daw siya. Puti daw kaayo. Kahilas. Lagi, mura siya kaldero na kaitom. Ano man? Murag uling no. Tanang ragod. Yak, kapangi. Tamo dira, inyo ko ni chismis. Huy, wala oy. Wala gani ba rin no? Aw, abi kong inyo ko ni chismis. Sabot naman sa arawan. Pahurma na nang ko bugas be. O, na ako'y bugas, pahurmunta ka. Asa man akong lugagon. O, Tulisa, nasa nang sambana.